Lanek ka flabi dere ka mo yung video ko ni kabahin di kahimtang ito nari panginabuhian nun kalgutaan di darma kuriti panginabuhi la kaya la share gato di darma kaya la konfito gato di darma kuriti panginabuhi am dapat nangam kaya nambaling kaya kitum di kalbong na yaga kaya nimo yaga talent yaga kaya nalabag ulay manguling kitum nangam buni nang feeling nun fila kitumik toon na landa ya kahimtang manggo kula na magnago ito tiklima lagara am kuriti iklapa gato di gumdata una bada ti kahos paningkamot am kuya tagog sa ni gagis kuya tagog sa ni gagala mabal sangan maningkamot banda mahimo kuya gani datlanek igal ko bagal pagkaldir mo guloni sat mag-uuma dili nimo ikaulaw nga ikaw usa ka mag-uuma o isa ka mag-uli ipakita nga mao ning imong trabaho ipakita nga mao ning imong panginabuhian ang importante nga dili mapas mo ang imong pamilya nauna sa kuha bisag pambiyaan ko asawa pero wa gyapon ko nasakitan kay og ang imong pamilya og ang asawa nimo mahal kaniya bisag unsay mahitabo paglaban jud kaniya naman uban babae nga wa jud baruganan ngana tungod lang sa mga gagmayng istorya tungod lang sa mga gagmayng mga pagsulay ngana mubiya diyan sila di sila mo kuan sa isa lang ka pamilya ug ako sa akong kabahin sa unang panahon grabe jud ko ka pero sa dihang na sinati nako ug unsa ang kalisod sa kahimtang sa naay pamilya didto nako nahuna-huna nga lisod jud di ay ang kinabuhi nga mag-uma o pamilya samot ang pamilya nimo watak-watak una dili makasinabtan ang importante sa pamilya respeto gugma sa matag usa ngana yun lang